Human mapakita sa Balitang Bisdak ang kalbaryo sa mga mulupyo tungod sa tubig baha nga hilabihan kabaho sa 2nd Street Sunrise Village, Poblacion Pardo. Naaksyonan na gyud dayon kini sa city government. Mipasalig ang mayor nga dili lang kutob sa band-aid solution kon dili permanenteng sulbad ang ilang himon. Ano ang follow-up report? Ang igtumog baho nga tubig mao misakop sa 2nd Street, Sunrise Village, Poblacion Pardo nga kinahanglan pang musakay og bote ang mga tao aron makalabang. Mausab kini akong nasinati og nasaksihan sa pagbisita sa dapit nga dugay na kaayong suliran di ay sa mga mulupyo. Napadangat sa GMA Regional TV ngadto sa mayor ang problema ug mimando dayon og dinalian nga solusyon. Una ang pagpasuyop sa tubig isip band-aid o temporary solution nga gisugdan ganina sa masakop sa DEPW ug sa CDRRMO. Gikinahanglan pa nilang mukaot sa kalsada aron matultulan ang manhole nga mao'y kalutsan sa tubig. Dayon, gisugdan ang pagpasuyop sa baha pinaagi sa water pump. Ibilin gayna ko ng makina diya nga kuan kay ang sunod nga aksyon samtang wala pa gyud ang atong final nga solusyon. Magsige na lang kita wa man tay lain. Immediate. Immediate niya kung masitol sa atong city attorney niya pohon namin isubmit nga papilis. Maupin gyud na tong luyo nga makadretso na tong tubig sa 3rd Street. Withdrawn sad na siya. Una na ipasalig ni Mayor Edgardo Labella nga himuon ang tanan aron makaangkon og permanenteng solusyon ang problema. Samtang nagaan-gaanan ang gibati ni Leonardo Viñas ang mipadangat sa problema dinhi sa GMA Regional TV. Kuto nag-send kay gyud murag hopeless na ni nga situation nga murag wa gani makakuan jud namon. Salamat mi ninyo Balitang Bisdak sa kanang kuan jud pag-focus ani nga problema diri. Tabangan jud mi diri na kuan. Na okay gyud ang taga City Hall ani. Pasalamat po ta Mayor. Salamat kong ni kuan Mayor kuan Edgar Labella. Ang problema sa Sunrise Village tipik lang sa isyu sa baha nga gitutukan sa city government nga masolusyonan. Kauban si Godfrey Relian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.